Para sa mga headlines. Forecast sa panahon. Mapanganuron ug maulan nga panahon sa Luzon ug Visayas ug sakto lang nga kainit ang panahon sa Mindanao. Para sa lokal na balita. Ang Philippine Red Cross Iligan City Chapter nagdumala og blood donation drive uban sa Iligan Life and Power. CSWD Bahay Pag-asa, a house of hope for children in conflict with the law. Ang City Engineers Office sa Iligan City nagpakita sa ilang mga nahimo sa kaduhang bahin sa tuig sa 2023. Nasyonal na balita. FIVOLX upat ngadto sa 5 ka mga linog ang mabati matag semana sa Pilipinas, gipahinumdom ang publiko nga mag-andam. Ang Pilipinas nagpahayag og pagkadismaya sa agresyon sa China batok sa mga mangingisda niini sa Scarborough Shoal. Sa international nga balita, 8 ka kinabuhi nakalas, 44 ang wala pa makit-an human sa landslide sa China. Entertainment. Julia Barreto mubida sa usa ka multicultural rom-com K-drama sa Netflix. Nadine Lustre mahitungod sa pagpakabana ug pagkamatinud-anon sa showbiz. Sports. Blatch Howard nagdumala sa SGA sa ilang ikatulong sunod-sunod nga panagtagbo sa Dubai. International feature. Si Modi nag-abli sa usa ka templo sa lugar nga gitag-an og kasikbit tungod sa mga nagprotesta sa mga Muslim ug tungod sa pag-uswag sa kaso sa COVID-19. National feature. Ang sekretaryo sa depensa nga si Teodoro musulti bahin sa issue sa West Philippine Sea sa MOPC Defense Night. Para sa atong trivia, unsa kaha ang ilong sa usa ka leon nga mahisgot sa iyang kaugalingon ug pangatasan? Maayong buntag Pilipinas, pag-navigate sa balita para kanimo. Welcome sa Pinoy Rob News Channel. Ako si Julia Gomez ug ania ako karon para natod kanimo ang labing bagong mga update. Sumala sa pag-asa padayon nga maapektuhan sa anihanang sidlakan ang pipila ka bahin sa Luzon ug Visayas nga naay mapanganuron nga kalangitan, hinay nga pag-ulan sa Apayao, Batanes ug Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands. Ang ubang bahin sa Luzon maghimog bahin-bahin nga mapanganuron ngadto sa mapanganuron nga kalangitan. Usab na ay hinay nga pag-ulan samtang Metro Manila maghimo og temperatura nga naglangkob sa 30 degrees Celsius ngadto sa 22 degrees Celsius. Uban sa usa ka gamay nga tsansa sa pag-ulan. Sa Visayas, ang mga probensya sa Southern Leyte ug Eastern Samar makasinati og mapanganuron nga kalangitan, hinay nga pag-ulan ug pagpanalugdog sa kilat tungod sa wet tail end. Usa ka frontal system. Ang ubang bahin sa rehiyon maghimo og bahin-bahin nga mapanganuron ug ngadto sa mapanganuron nga kalangitan. Hinay nga pag-ulan ug pagpanalugdog sa kilat ang Metro Cebu maghimo og temperatura nga naglangkob sa 32 degrees Celsius ngadto sa 25 degrees Celsius. Sakto og ngadto sa high nga tsansa sa pag-ulan. Sa Mindanao magpabilin nga maayong ug mainit ang panahon. Uban sa bahin-bahin nga mapanganuron ngadto sa mapanganuron nga kalangitan. Hinay nga pag-ulan ug pagpanalugdog sa kilat. Ang Metro Davao maghimo sa temperatura nga naglangkob sa 29 degrees Celsius ngadto sa 24 degrees Celsius. Ug usab sakto lang nga tsansa sa pag-ulan. Sa mga baybayon sa kadagatan gipahibalo sa pag-asa nga delikado pagbiyahe sa kadagatan sa mga norte ug sidlakan nga bahin sa Luzon tungod sa mga dagkong balod. Ang ubang bahin sa nasod sakto lang ang mga balod. Para sa lokal na balita, ang Philippine Red Cross Iligan City Chapter nagdumala og naay kalampusan nga blood donation drive uban sa tabang sa Iligan Light Power. Ang blood donation drive nakakita og 15 nga mga bayani nga naghatag sa ilang dugo aron sa pagluwas sa kinabuhi sa uban. Nagpasalamat sa ang Philippine Red Cross sa mga donors ug sa mga kumpanya sa ilang suporta ug kooperasyon. Gihimong panawagan sa Philippine Red Cross ang paghatag og dugo sa daghang mga tawo.
Matod sa Philippine Red Cross, ang paghatag og dugo ug plasma usa ka paagi sa pag-ambit sa kinabuhi ug sa pagpaambit sa kasagaran. Ang Philippine Red Cross mao ang lifeline sa katawhan ug kanunay una, kanunay andam nga motabang sa mga nanginahanglan. Kung interesado ka sa paghatag og dugo ug plasma, adto sa Philippine Red Cross website or Facebook page alang sa dugang nga impormasyon. Makontak usab nimo ang Philippine Red Cross Iligan City Chapter sa 221-4955. Ang City Social Welfare and Development Office nagbalhin sa usa ka sentro alang sa mga bata nga nasangkot sa kasong kriminal. Ang CSWD Bahay Pag-asa nga nagpasabot sa balay sa paglaom nagatubang og dakong pagbago aron mahatagan og panimalay nga palibot ang mga batan-on nga residente niini. Ang pagbago gipanguluhan ni Ms. Jennifer Hora, usa ka social worker nga naghandom nga makahimo og kausaban sa kinabuhi sa mga bata. Karon ng sentro sa nagtanyag og usa ka palibot nga naghatag og kalingawan sa mga batan-on nga residente niini. Uban sa mga programa nga nagtuon sa paglambo sa tibuok tawhanong pagkauswag ug matagumpay pagbalik sa katilingban. Ang mga bata dunay access edukasyon, counseling, recreation ug life skills training. Sila usab nagapil sa community service ug cultural activities. Ang mga bata nagtubag sa positibo sa mga pagbago ug nagpakita og pag-uswag sa ilang pagawi, panimuot ug kaugalingon nga pagtahod. Sila usab nagpasalamat sa mga staff ug volunteers nga nagatiman kanila. Si Ms. Evelyn Madrid, ang leader sa City Social Welfare and Development Office, nagdaig sa inisyatiba ug miingon nga kini mao ang modelo alang sa ubang mga sentro sa nasod. Siya usab nagpasalamat sa LGU Iligan, ang local government unit sa ilang suporta ug kooperasyon. Naglaom ang komunidad nga kini inisyatiba maghatag og inspirasyon alang sa dugang nga pagpaningkamot, alang sa rehabilitasyon ug kaayuhan sa kinabuhi sa mga bata nga nagreserba og ikaduhang higayon sa kinabuhi. Pinakabagong mga nahimo sa City Engineer's Office sa Iligan City, City Engineer Leonor Actob nagpakita sa mga nahimo sa departamento alang sa mga bulan sa Hulyo hangtod sa Disyembre 2023. Kini ang pipila nga mga highlights sa report. Pagpalambo sa mga health centers, naghimo ang departamento og siyam ka mga programa sa trabaho aron mapalambo ang health center sa syudad nga naghatag og importante nga serbisyo sa panglawas sa mga residente sa Iligan City. 20% development fund na human sa mga departamento ang halos 92% sa 47 ka proyekto ang kipunduhan sa 24% development fund nga nagtinguha sa pagpalambo sa infrastruktura ug mga pampublikong pasilidad sa syudad sa pagpahimulo sa dalan, drainage ug mga tulay. Proyektong gipunduhan sa DILG na human sa departamento sa dalan sa barangay Mainit, Kalilangan ug Panaruganan nga gipunduhan sa departamento of the Interior and Local Government or DILG. Kini ang proyekto bahin sa Support to Barangay Development Program SBDP nga nagtinguha sa pagtabang sa paglambo sa mga lugar nga naapektuhan sa kagubot sa nasod. Tourism Convergence, naghimo ang departamento og mga proyekto sa pagpahimulo sa dalan nga nagdala sa mga tourist spots sa kagubot sa syudad sama sa Hindang Falls, mga Agad-Agad, Puldug Falls, Sikip Road. Kini ang mga proyekto gipunduhan sa Departamento ng Tourism nga gitinguha sa pag-promote sa natural nga mga attraction sa Iligan City. Ang City Engineer nagtudlo usab sa pipila ka mga ongoing ug proposed nga mga proyekto sa departamento sama sa retrieving stage sa Anahaw Amphitheater, ang pagtukod sa atop sa GTLMH new building ug ang pagdesign sa usa ka tulo ka panalgan sa kantina sa Iligan City National High School. Siya usab nagbahagi sa pipila sa mga inisyatiba sa departamento sama sa pag-upgrade sa IT equipment, surveying instruments, pagtangtang sa dugang technical, personnel ug consultants ug pag-attend sa mga seminar sa DPWH. Ang City Engineer's Office mao ang usa sa mga key departments sa syudad nga nag-atubang sa pagplano, pagdisenyo, pagtukod, paglambo sa mga pampublikong pasilidad ug mga proyekto sa Iligan City. Ang departamento nagtrabaho ug maayo aron makahatag og kalidad sa serbisyo ug mga proyekto sa mga tawo sa Iligan City. Para sa nasyonal nga mga balita, matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilVolcs, ang Pilipinas misinati og 4 ngadto sa 5 ka mga linog nga mabati matag semana. Kini gipahayag ni PhilVolcs Science Research Specialist ug Geologist Daniel Buhay sa usa ka kalihukan nga gitawag nga Maghanda,
communicating hazards, risk, and early warnings for policymakers. Si Buhay miingon nga ang Pilipinas nahimutang sa Pacific Ring of Fire, diin ana ang kadaghanan ng mga linog ug mga pagbuga sa bulkan sa kalibutan. Miingon usab siya nga adunay 24 ka aktibong mga bulkan, 81 ka mga hindi aktibo nga mga bulkan, ug 21 ka potensyal nga aktibo nga bulkan na sa nasod. Si Buhay miingon nga base sa report sa PHIVOLCS, sa pipila ka adlaw adunay 20 ka mga linog nga na-record matag adlaw, nga 4 ngadto sa 5 ka mga linog nga mabati. Si Buhay usab miingon nga adunay 100 ngadto sa 150 ka mga linog nga mabati sa matag tuig. Samtang 100 ka destructive nga mga linog ang nadungog na nasa nasod sa sulod sa pagkalain-lain nga 400 ka mga tuig. Si Buhay usab nagpakanaog sa mga katalagban gikan sa mga linog sama sa mga ground rupture, ground shaking, liquefaction, landslide, tsunami ug kalayo. Giawhag niyang publiko nga mag-andam sa bisag unsang posibleng katalagman ug sundo ng mga apiso gikan sa mga otoridad. Ang gobyerno sa Pilipinas nagpahayag og pagkadismaya sa Coast Guard sa China tungod sa pagpanghasi sa mga pamangingisda nga Pilipino sa Bajo de Mansinloc nga nailan usab sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Sumala sa Philippine Coast Guard usa ka barko sa China Coast Guard ang nagpadagan og usa ka rubber boat nga nagdagan sa usa ka bangka nga gipanghasi niadtong miagi. Gipanghasi sa dapit sa shoal nga anaa sa exclusive economic zone sa nasod. Ang mga personnel sa China nagpanghasi sa bangka ug gipugos ang mga mangingisda nga ibalik ang mga kabibi nga ilang gikolekta. Una nga gipahawa sila. Si Jonathan Malaya, spokesperson sa National Task Force alang sa West Philippine Sea, miingon nga ang insidente naglapas sa kasabutan sa tungod sa pagpugong sa tensyon sa mga lugar nga gitumbukan sa kagubot pinaagi sa dialogue o consultation. Giawag niya ang China nga sundon ang ilang mga pulong sa mga buhat sa yuta ug respetuhon ang mga katungod sa mga mangingisda nga mga Pilipino. Nagpahayag usab ang sa ilang kabalakang Armed Forces of the Philippines sa insidente nga miusab sa pagpaputok sa water cannon sa mga barko sa China batok sa mga sakayan sa Pilipinas nga naghatag og mga supplies sa mga mangingisda sa shoal sa milabay nga tuig. Si military spokesperson Colonel Franzal Margaret Padilla miingon nga andam ang AFP sa pagtabang sa operasyon sa PCG sa dapit ug pagdugang sa ilang patrol ug presensya aron protektahan ang soberanya ug integridad sa teritoryo sa nasod. Kini ang pinakabag-ong usa ka serye sa mga provokatibong aksyon sa China sa West Philippine Sea. Diin nag-angkon kini sa halos tibuok nga lugar bisan pa sa 2016 nga arbitral ruling nga nag-invalidad sa ilang mga malapad nga mga giangkon. Ang Pilipinas uban sa Vietnam, Malaysia, Brunei, ang Taiwan adunay mga overlapping ng mga giangkon sa mga dagat nga adunay daghang mga yaman. Usa ka dako nga landslide sa usa ka barangay sa Yunnan Province sa Southwest China niadtong Lunes sa buntag nga nakadaot sa kinatibuk-ang 8 ka mga tawo ug naglubong sa 44 ka mga tawo gikan sa 18 ka mga panimalay. Sumala sa state media, ang landslide ay tabo sa alas 5 sa buntag sa lokal nga panahon sa Zhejiang County. Usa ka dapit sa kabukiran ang prone sa natural nga mga katalagman tungod sa iyang mabugat nga topografiya ug kadaghanan sa ulan. Adunay kapin sa 200 ka mga tawo ang gipahawas sa dapit ug ang mga rescue workers gapangita sa mga nawala. Ang hinungdan sa landslide padayon pa nga giimbestigahan. Usa ka CCTV ang state broadcaster sa China nagbalita nga naglunsad ang mga otoridad ug emergency response nga naglangkob sa kapin nga 200 ka mga rescue workers ug daghang mga fire engine ug uban nga mga pagkagamitan. Ang footage nga gipost sa social media sa usa ka lokal nga broadcaster nagpakita sa mga emergency workers nga nagsuot sa orange jumpsuits ug helmets nga nagpangita sa mga yabyab sa mga bato taliwala sa mga taas nga mga bukid nga natapunan sa niebe. Usab sa mga survivors si Lu Dongmei miingon nga nagkatulog siya sa panahon sa nahitabo ang landslide apan gipukaw siya siyang igsuon ug misaka sila sa itaas. Siya miingon nga gipabalhin sila sa usa ka building sa eskwelahan sa lokal nga mga otoridad apan nagpaabot pa sila sa mga habol ug uban pang proteksyon. Siya miingon nga dili siya makakontak sa iyang igsuon ug tiya nga nagpuyo sa mas tuol nga dapit sa site sa landslide. Kini dili ang unang higayon nga ang mga landslides nagdala og mga casualties sa damage sa China.
Adunay 70 ka mga tawo ang namatay tungod sa mga landslides, lakip na ang mga kapin sa 50 sa usa ka pit mine sa rehiyon sa Inner Mongolia sa China. Niadtong 2017, usa ka landslide sa Sichuan province ang nagpatay sa kapin ka 100 mga tawo, naglubong sa usa ka tibuok nga barangay. Giingon sa mga eksperto nga ang climate change, deforestation ug rapid urbanization nagdugang sa katalagman sa mga landslide sa China. Nalipay si Julia Barreto sa pagbida sa usa ka Korean drama ang gitawag nga Love in Manila uban sa mga Korean actor nga si Lee Sang-hoon ug Indonesian actor nga si Nicolas Saputra. Ang drama matakda sa usa ka romantic comedy bahin sa usa ka Filipina nga nahigugma sa duha ka lalaki gikan sa lain-laing kultura. Si Julia miingon nga nalipay siya sa pagtrabaho uban sa iyang mga kauban ug sa pagkat-on gikan kanila. Siya usab miingon mga magulagway siya sa tulo ka mga pinulungan, Pilipino, in Ingles ug Korean. Ang drama himuon sa ABS-CBN ug ipakita sa Netflix sa 2024. Kini dili lang unang higayon nga nahimo ni Julia sa panga-international nga mga proyekto. Sa una nga panahon, siya nagdumala sa Indonesian nga pelikula nga Love You, Love You Not uban si Hamish Dode atong 2015. Siya usab nagpakita sa Thai nga pelikula sa Suddenly It's Magic uban ni Mario Maurer sa 2012. Si Julia miingon nga nalipay siya sa pagpangita sa laing-laing genre o kultura pinaagi sa iyang karera sa pag-arte. Siya usab naglaom nga makainspira sa mga daghang Pilipino nga talento sa pagpangita sa ilang mga damgo ug kahimtang. Si Julia busy karon sa iyang mga lokal nga proyekto bago lang niya matapos ang iyang pelikula nga Di na Muli uban ni Gerald Anderson nga gitakda nga gipakita sa Pebrero. Siya usab bahin sa umaabot nga teleserye nga Marry Me, Marry You uban ni Paulo Avellino and Janine Gutierrez nga ipakita sa Kapamilya Channel ug A to Z Channel. Si Julia miingon nagpasalamat siya sa mga oportunidad ug suporta sa iyang nadawat gikan sa iyang fans ug sa network. Usa sa labing tanyag ug ipandayag ng mga artista sa Philippine showbiz mao si Nadine Lustre. Siya nagpakita sa iyang personal ug professional nga kinabuhi ug kung unsa siya karon nga mas naguna ug wala magpakumbaba. Gipahibalo ni Nadine Lustre unsaon niya paglabaw sa iyang mga kalisod sa panglawas ug pagplisi sa mga tao. Miingon siya nga nagdesisyon siya nga maging siya ug mabuhi sa iyang kinabuhi sa paagi sa gusto niya. Bisan unsa pa ang mga tao mahimo og mga masulti kaniya. Miingon usab siya nga di kaayo siya sa mga romantic comedies o dramas ug mas gipili niya ang mga mas madilim nga genre sama sa crime thrillers or horror films. Mga nahimo ni Nadine, si Nadine Lustre, dili lang usa ka talentadong artista, apan usa-usab ka icon sa estilo, usa ka magkaawit, ug isa ka producer. Siya nakadaog sa pipila ka mga awards pinakamaayong artista, gikan sa mga prestihisyong mga ahensya sa paghatag sa mga awards sama sa Urian, FAMAS ug Metro Manila Film Festival. Alang sa iyang pagpakita sa mga pelikula sama sa Never Not Love You, Ulan, Greed, Deleter, siya usab nagpakita sa mga headline sa dihang miapil siya sa Paris Fashion Week nga niadtong miaging tuig. Mga umaabot nga proyekto ni Nadine, si Nadine Lustre karon nagtrabaho sa iyang bagong album nga gusto niya nga mas kreatibo ug ekspresibo. Siya usab gitakda nga magdumala sa usa ka horror film gitawag nga Nocturno nga gidirect ni Nick Red. Miingon siya nga gusto siya nga dunay laing-laing nuances alang sa iyang karakter sa pelikula. Ug nga siya nga na-inspire sa mga pelikula nga iyang gipanood sa proseso nga ginaagi sa mga aktor. Sports. Nalipay ang mga tao sa Dubai International Basketball Championship diin ang usa ka Philippine team nga gilangkuban sa mga NBA stars ug mga lokal mga talento nagpakita og kusog. Ang Strong Group Athletics o SGA mao ang ngalan sa Philippine squad nga nagdominar sa torneo uban silang 3-0 nga record. Gidumala ni NBA veteran Andre Blatch ug Dwight Howard nagpakita ang SGA sa ilang firepower ug versatility batok sa pipila sa labing maayo nga mga team sa rehiyon. Sa ilang pinakabag-o nga laro, giharap sa SGA ang usa ka hamubo nga hagit gikan sa Hominetmen Lebanon ug usa ka team nga adunay usa ka NBA player nga si Zach Lofton. Si Lofton nga nagkuha og 54 ka mga puntos sa iyang PBA debut, nag-erupt og 37 ka mga puntos batok sa SGA apan dili kini makapugong sa Philippine team sa pagpangandam sa ikaupat nga quarter.
Si Blatch nga usa ka naturalized Filipino ug usa ka dating Gilas Pilipinas stalwart mao ang hero sa laro nga nakakuha og 15 ka mga puntos sa final nga panahon tanan gikan sa 3-point range. Siya nagtapos sa 18 ka mga puntos samtang si Howard usa ka 8 ka beses sa All-Star, 3 ka beses nga Defensive Player of the Year. Nagpakita og usa ka monster nga laro nga may 32 ka puntos ug 7 rebounds ug 7 ka mga blocks. Ang SGA usab nakadawat og mga importante nga mga kontribusyon gikan sa mga Filipino players, labi na si Kevin Cambao. Ang reigning UAAP MVP nga nakakuha og 19 ka mga puntos ug 7 rebounds, si Cambao nga 19 anyos lang nagpakita sa international ug nga audience sa iyang potensyal. Para sa international nga balita, ang Prime Minister Narendra Modi sa India nag-abli sa usa ka dako nga templo alang sa Hindu sa lugar nga kahilwasan sa usa ka moske sa ika-16 nga siglo nga gibomba sa usa ka grupo sa mga Hindu niadtong 1992. Ang mao'y kontrobersyal nga seremonya sa usa ka mahumot nga kahigayunan alang sa mga tinguha ni Modi ug mahimong leader sa mga Hindu pan sa usa-usab ka nagpasakit ug kahadlok alang sa daghang mga Muslim sa nasod. Ang templo nga gitawag nga Ram Mandir gialagaran sa Hindu nga Dios nga si Ram nga gipasabot nga nahimugso sa syudad sa Ayodhya. Ang pagtukdo sa templo usa ka dugay nang hangyo sa mga grupo sa mga Hindu nga nag-ingon nga ang moske nga gitawag nga Babri Masjid gihimo sa usa ka Muslim nga magmanakop sa ibabaw sa mga guba sa usa ka karaang templo. Ang pagguba sa moske niadtong 1992 nagdala og mga kagubot sa tibuok India nga may resulta sa kamatayon sa kapin sa 2,000 ka mga tawo. Si Modi nga mitaas sa gahong pinaagi sa alon sa nasudnon nga pagsalig sa mga Hindu, nagtutok sa proyektong templo isip usa ka simbolo sa nasudnon nga dungog sa kultura. Siya mitambong sa seremonya uban sa ubang senior nga leader sa iyang Bharatiya Janata Party BJP nga nagpaningkamot alang sa templo sulod sa isa ka dekada. Si Modi nagtukod sa kabilog nga rebulto sa templo ug miingon nga ang templo mao'y usa ka moderno nga simbolo sa atong kultura, ang nasudnon nga pagpakilanlan ug atong kolektibong resolbahon. Apan ang pag-abli sa templo mahimong hinungdan usab sa pagbatikos gikan sa mga grupo sa Muslim ug mga sekular nga aktivista nga nag-ingon nga kini nagsupak sa mga sekular nga prinsipyo nga konstitusyon sa India ug nagkanakana sa 200 million ka Muslim sa nasod. Sila usab nagpahibalo nga ang desisyon sa Korte Suprema niadtong nagkalabayng tuig nga nag-ila sa dalan alang sa pagtukod sa templo. Gibase lang sa pagtuo dili sa ebidensya. Ang korte usab nagmando nga usa ka 5 ka eke plot sa yuta nga itukod alang sa mga bagong moske sa Ayodhya. Apan ang lugar nga disenyo sa moske wala pa napili. Ang pag-abli sa templo naguban sa pagtubo sa mga kaso sa coronavirus nga anaa sa katulungan labing taas ang gidaghanon sa mga kaso sa kalibutan. Gikatino nga mahuman ang templo og 3 ka tuig magkantidad $20 million. Kini magmalampuson nga istruktura nga adunay 5 ka domes, 360 ka mga haligi ug usa ka 161 foot nga rebulto ni Ram. Adunay sulod ng mga museum, library ug usa ka sentro sa paningkamot alang sa Hindu nga makasulatan og kultura. Gi-ekspektar nga ang templo mag-attract og milyon nga mga peregrino ug turista matag tuig ug magtabang sa lokal nga ekonomiya. Para sa national feature, usa ka eksklusibong report bahin sa kagubot sa West Philippine Sea ug estratehiya sa depensa ug seguridad sa Pilipinas. Ang guest speaker walay laing hingpit nga si Defense Secretary Gilbert Gubo Teodoro Jr. nga mosangat og iyang kahibulong ug mga balita bahin niining hinungdanong issue. Si Secretary Teodoro maghimo og pagsulti sa MOPC Defense Night sa Manila Overseas Press Club sa Fairmont, Makati Grand Ballroom. Iyang gipahayag iyang mga plano, proyekto, mga reforma ug mga update sa militar, depensa ug seguridad, lakip ang mga kaugalingon nga pagsulong, terorismo, West Philippine Sea, stratehiya sa Indo-Pacific, usa ka update sa Southeast Asia Treaty Organization or SEATO, ug ang pagtuman sa United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Si Secretary Teodoro may usa ka kaning Defense Secretary ato sa kaning Presidente Gloria Macapagal Arroyo
Kini mao'y hinayhang gitutukan nga laban nga Defense Secretary sa chair sa press club nga si Tony Lopez nga mosaksi sa open forum human sa iyang pagsulti. Si Secretary Teodoro mao'y dako nga nagtatag og suporta batok sa China nga nag-agaw sa teritoryo ug soberanyang kinaiya sa Pilipinas sa South China Sea. Gipalambo usab niyang militar nga kagamitan sa Pilipinas ug gihagit ang swarm tactic sa China sa paghamtong sa ilang pagsulot sa ilang kahulugan sa international nga balaod. Si President Ferdinand Bongbong Marcos nagdangop kung Secretary Teodoro aron ipadayon ang soberanya ug soberanyang kinaiya sa Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea. Si Secretary Teodoro mao'y lapad nga nagahom sa pagsalikway sa interes sa nasod ug pagtatamod sa balaod sa rehiyon. Para sa atong trivia, unsa kahang ilong sa usa ka leon nga mahisgot sa iyang kaugalingon ug pamatasan? Nahibaw mo nga ang color sa ilong sa usa ka leon makapakita kanato sa iyang kinabuhi ug papel niini sa kahiusa. Ang mga leon gipanganak nga adunay pula nga ilong, apan sa pagdako nila ang ilang mga ilong nagbuhat og itom ug mga spot or freckles. Kini nga mga spot nagadaghan ug nagadako hangtod nga ang ilong makumpleto nga itom. Labing una sa edad nga 8 ka tuig ang color sa ilong sa usa ka leon makatabang kanato sa pag-ila sa iyang kaugalingon ug iyang pamatasan. Pananglitan, ang usa ka leon nga adunay pula ka ilong mahimo nga isa ka lion cub o sub-adult nga nagpuyo paubos sa ilang natal pride. Ang usa ka leon nga adunay mga spot sa ilong mahimo nga usa ka adult dugay na nagmubo sa edad nga mahimong magsalig. Ang usa ka leon nga adunay itom nga ilong mahimo nga usa ka tigulang nga leon maalamon apan sa vulnerable sa mga hagit gikan sa mga mas batan-on nga mga kaatbang. Ang color sa ilong sa usa ka leon mahimong makatabang usab kanato sa pag-obserba sa kahimtang sa kalusugan ug kahusay sa usa ka leon nga populasyon. Pinaagi sa pag-ila sa kinaiyahan sa usa ka pride atong masusi ang potensyal sa pagpamulak, ang katibuk-ang kahibalo sa teritoryo ug kakusog sa pagatubang sa mga hulga sama sa pag-poach, mga sakit ug kahulugang panginabuhian. Para sa tukmang pagsusi sa panahon sa usa ka leon, kinahanglan usab nga natong tan-awon ang ubang pangpisikal nga bahin sama sa gidak-an sa lawas, gidak-an sa ilong, kondisyon sa panit, mga samad, ngipon ug ngabil. Kini nga mga bahin usab nagabago ug makahatag og hin sa kinabuhi ug personalidad sa usa ka leon. Ug kana nagtapos sa atong oras sa balita, magpabilin kita nga magbinantayon ug nahibal-an. Naginaot kami nga magpadayon ka sa pagtanaw alang sa dugang nga mga update. Like, share ug subscribe sa YouTube. Ayaw kalimti ang pagpakita sa imong suporta sa Pinoy Rob News Channel Iligan. Pinaagi sa pag-subscribe ug pag-click sa notification. Salamat sa pagtanaw, dalay go ng Dios. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.